kapuso, this morning laing mga local artists na sabang ato ang makauban na this morning. Sila ang duha ka mga miyembro sa usa ka iladong banda gikan sa Davao City, ang Corde. Mga kapuso, atong makauban this morning si Ralph Angelo Merced ug Rose Ann Paho. Hello guys, good morning ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta man mo? Okay lang po, Attorney Resty. Feeling great. Opo. Well, unang-una pakilala sa mo sa ato ang mga viewers o kung unsa mo sa inyong banda. Ako, lead vocalist, female lead vocalist po ng banda. Ako is male vocalist sa aming grupo. Huwag nang mag-alala pa kung gusto mo ako, lumapit ka. Huwag na patorpi-torpi pa, minsan tuloy ako naiinis na. Bakit ka ganyan? Puro sigaw tingin ka. Siyempre, Ralph Renos, kahit dugay na ta nagsigid kita anay sa mga events sa Davao City and sa tibuok Mindanao, curious sad mi gusto na mo pangutanon kung kano sa bagyo nagsugod ang inyong banda o ganong Corde ang pangalan sa grupo. Actually, nag-start ang among banda March 30 ata to siya. Basta 15 years namin nagtugtog yun, supposedly. Kunya, ang Corde, nganong Corde ang gitawag kay related lang siya sa, siyempre sa as musician. Usually mo ingon ang kanang ka-musician na usay chord ana usay chords. Chords. Oo, mao lang among moto. Dito na mo gikuha ang among pangalan sa grupo. Wow, grabe, 15 years na di ay ang grupo and sa sulod anang 15 katuig unsa ang event or memorable panghitabo siguro na tan-aw niyo dili gyud niyo malimtan ug ang maingon ninyo na big break sa inyong banda. Ang pinaka-memorable sa ako na sa among grupo is siguro katong time na nag-trend mi diri sa Davao. And naabot kami sa niabot mo sa point na namin impersonate na artist. Yeah, si Freddie Mercury. Ana ang pinakadako na break sa mga is kad atong pag-recognize siya ngayong ana siya magtumin mas ni tapa good sa industry. Syempre karon na pandemya o sa gyud ang entertainment industry nga pinaka naapektuhan giunsa man ninyo pag-atubang. Karon nga panahon, kayo kanang grabe kayo kay isa mi sa mga naapektuhan ba sa among trabaho gani. Kimaw mo gani mo pangadlaw-adlaw. Bread and butter na. Nag-story kami nga usaon na mo ni pagkuan gyud pag kanang mag-survive. So kami nagsabot mi nga mag-provide mi og mga gamit para maka-live stream gyud mi online. Nag-invest mi gamit para maka-stream mi online. Kaluoy sa Ginoo nga medyo okay pod bako pud ang feedback sa mua. Mo na amo ang gikabisihan jud karon samtang pandemic pa. You stole my heart away. You stole it. You stole my heart away. The only one that stole my heart away. Sa inyong tanaw unsa kaha ang sikreto nganong nidugay ang inyong banda? Sa kuha attorney, naglast siguro ang pinaka number 1 yun na kailangan sa grupo. Disiplina sa sarili. Mo na yung pinakauna. Dapat disiplina yun. On time. Tapos, respetuhay. Taas ang pasensya. Kanang usay puntahay, dili sa puton ng isa, dili suplan, nang pasagdan lang, hantod sa mga huwasan. Mora yung sikreto jud attorney ka lang. Ang banding sa grupo. Di man na siya matawag na banda. Oo, walay banding. Sa mga grupo, attorney, di lang mami as a group lang. Marami namig mag-igsuunay mo grupo.
Unsa sab ang inyong ginapasalamatan gyud og pagmaayo ug unsa pod ang mensahe ninyo sa tanan ninyong mga kabanda ug sa mga supporters ug fans ng Corde Band? Ako, pasalamat kay ko kay nakailan ako sila. Ako kay nga impact sa akong life kay tungod po sa ila na ano ko na dagang nakaila sa ko dagang ko mga nakaila nga banda nanoon mi sa Davao na as grupo Corde and dagan po kong natun-an sa ila nga mawala mga wala na ko na nakuha sa una nga karon nga na-apply na nako nakuha na ko sa ila. Message na ko sa ilang attorney nga padayon lang ta sa ato ang ginahimo karon maski ni mga problema na yung mga misunderstanding padayon lang kay maano raman gyapon nato ng mga istorya naman. So tamoy invite sa among live stream siguro mga thrice a week siguro mi. Pwede niyo pong i-type ang KORDE, paki-follow po ng aming page nami YouTube channel KORDE gyapon. Daghang kaayong salamat Ralph and Rose sa pag-uban ka namo dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Stay safe. Salamat attorney. Salamat attorney Resi. Salamat sa GMA, salamat. Yes, salamat GMA. Salamat sa oportunidad. Kini ang At Home with GMA Regional TV.